si Attorney Mark Tolentino via Zoom. Karong buntaga, Attorney Mark Tolentino, good morning. Eh, may buntag, kasama kami, ilog ato mga suking tigpaminaw sa DXBC Butuan, hindi ni ubos sa igala si Kuya Mark Tolentino. Hmm. National unatang hilisgutanan, Attorney, kining pag-file bitaw sa gitawag nga writ of kalikasan ba na, Attorney? Doon na yung mga group sa mga environmentalists mo, file daw sila na anak sa Korte Suprema? O sa mga nga kaso? Writ of kalikasan sa Marmel, more na siya, kanang isa na siya sa remedy sa Korte sa Marmel na to protect the environment. Kung issues about environment, doon na yung mga activities na gibuhat sa atong gobyerno na na ay basis na nag-violate sa atong environmental laws o protection sa atong environment, pwede i-stop na siya sa atong Korte Suprema o even the lower courts para to stop anang mga activities that will affect really the environment. But kailangan din na slave proof ana na slave proof ana na kanang activities sa atong panggobyerno na violate. Ah, okay. So writ of kalikasan, more environmental action. Sa korte. More interaction sa bisan pag example diya sa atong sa Caraga region ay mga issues about sa mining. Kung tingin na tanaonin yon na violate ang environmental laws sa mga inana about sa rules and regulations sa environment and natural resources, pwede mo file og writ of kalikasan, petition for issuance of the writ of kalikasan sa mga sa korte. So, sa korte di lang di kailangan sa Korte Suprema, bisan pag sa lower court, pwede man ang writ of kalikasan. Lahi po itong writ of amparo, Attorney. Ang kanang writ of amparo ka sa Marmel, mula siya kung na-i threat sa imong kinabuhi na normally ang nagkatag-threat sa imong kinabuhi is any agents of the government. Ah, okay. So for example, ikaw isa ka civilian, kung na-i threat sa imong kinabuhi o nagkatag-threat sa imong kinabuhi ang military, kanang mga kapulisan or any agents of the government, pwede ka mo file o writ of amparo. Ang kanang amparo mga sa Marmel is amparar. It means to protect. It means to protect. Yes, wala siya. So kung na'y nag-away mo, amparar ka, meaning imong protektahan ang usaan na nila, no? Amparar. Di. Ang kanang amparar ka sa Marmel, but pasabot na ang threat gikan sa atong gobyerno. Ah, gikan sa gobyerno. Oh, for example, military, gihadlok ka sa military, ikaw isa ka aktivista, na yung mga military, gihadlok ka sa military, kay insulti kag activities na mga revolution na mga aktivista kay ka nakikipanulti, mananitwet sa gobyerno sa ibuha, pwede ka mag-file of writ of amparo. Sa kanang gitawag sa mga human rights group, ng mga state actors, mga taga-gobyerno. Lahi po itong writ of habeas corpus. Writ of habeas corpus ka sa Marmel, muna siya ang to produce the body. Corpus is body. Habeas is to produce. To produce the body, to produce the body of the crime. But sa matanang kasama, doon ay klase ang writ of habeas corpus ka sa Marmel. For example, issues about custody sa bata. Example, ikaw amahan, imong gitaguan ang anak nimo, di nyo ipakita sa iyo sa iyang inahan. Pwede ang inahan mo file of habeas corpus to produce the body of the child. Pwede sa ng habeas corpus, example, nawa ang isa katao or gipriso ang isa katao na walay legal basis, pwede ang iyang pamilya o iyang abogado mo file of writ of habeas corpus para to produce the body of the person na gipriso sa usa ka police o sa ka military na wala legal basis. Ah, okay. Salamat kayo no sa mga legal terminologies nga ato nakatunan karong buntag, writ of kalikasan, tulo. Writ of kalikasan, writ of amparo o writ of habeas corpus. Diri na ta sa mga pangutana karong buntag, sa mga nag-text, sa mga nagtawag 0920-825-457. Good morning. Hello, good morning. Yes, pahinayin ang monitor, ma'am, kay dili madungog ni attorney ang imong tingog pag kusog ang monitor. Go ahead. Hello, sir. Oh, go ahead, ma'am. Kanang na ako'y pangutana ba? Doa ako sa gamay pa ko kung alas dos. Sa gamay pa ka, imong pangutana, unsa to? Ay, imong pangalan? Akong pangalan, ginyalan ka akong nanay, Rose. Ano yung mga bulak? Sige daw kung masakit, gibalin ang Imelda. Ah, muna tinuhuan sa ano, kinaraan. Imelda! Oo. Gibalin Imelda. Ah, dayon. Ngayon, nag-skill ako, Imelda. Pag minyan ako,
ang gibutang sa akong nanay sa kuan ni Liston plus pagkasal, Rose. Rose, ang original. O, tinga ko nga, Rose man, nga Imelda naman akong kuan, isunod. Unsa man na-rehistro sa civil registrar? Wala pa ko ka kuan, sir. Na-rehistro ba ko? Ako lang sa pangutan. Okay. So, again, unsa man ang pangutan na? Ako mga kanakin, lasik pa lang may responsa kong Rose. Yang akong dat, akong mga papers, mga birth sa akong anak, Imelda. Imelda. Unsa man na ako, sir. Okay, attorney? Okay, ato sang klaro ho na siya kay ang kanamagong marriage contract ka sa Marmel, it is an evidence of marriage. But ang imo ang birth certificate, that is the evidence of birth. Diha nagsugod ang imo legal personality sa magtransact ka sa panggobyerno. For example, makuha kang SSS membership, pag-ibig membership, passport. One of the requirement is birth certificate, di ba? So, but masabot, ang kanang imong birth certificate, dapat naa ka na, kay Monday, maghatag ni mong personalidad na natawag ka sa Pilipinas, o ikaw isa ka-Pilipino, o ikaw si Imelda, o ikaw man si Rose, magsugod ang imong identity o imong personality diya sa imong birth certificate. So, una ni mong bahaton, pangutan-on ni mo kung kinsay nakahibaw, kung asa ka na tao. For example, na tao ka na sa Butuan City, wanto ka sa local civil registry, tanawon ni mo dito kung na-registro ba ka. Or assuming, di sana ni mo unahon, wanto siya ka sa PSA, sa Philippine Statistics Office, para makuha kasi mong birth certificate, ihatag ni mo dito, imong, kay online man atanan, ihatag ni mo dito, imong complete name, pangatong bahay, pangatong tata, birth certificate, o imong birth date, birthplace, para makita dito kung na-registro ka. Assuming wala ka dito nasuwat, at tuon mo sa local civil registry kung asa ka na tao, para makita dito kung kinun siya mag-iimong tinuod na pangan. Rose ba ka or Imelda magin ka. So, pagkawan anak, assuming ang imo ang nakasuwat sa imong birth certificate, Rose, imong marriage contract, Imelda, ang nakapangan sa imong mga kuan, Imelda, you can execute an affidavit of one and the same person. May kag-affidavit of one and the same person, si Imelda o si Rose, isara na sa kataw. So, mag-execute kag one and the same person kung mag-execute na kay mga transaction sa atong panggobyerno. Okay, ma'am? Rose? Juan, dahil sa kag-affidavit, pagpahin mo, affidavit. Affidavit of one and the same person. Imong baton. One and the same person. Okay, ma'am? Thank you. Salamat kayo. Muna itong unang caller. Karong buntaga, dinis sa itong panaguban sa kiniang balaod. Good morning, Atty. Mark Tolentino. Diri sa among barangay, ang na-appoint ka barangay treasurer, igsuon rapod sa barangay kagawad. Ang nakaparat kay ang barangay kagawad, mauna man ang chairman sa committee on appropriation. Okay ra ba ni Atty. Tolentino? Wala ba ni nakasupak sa local government code? Salamat, concerned citizen. Wala man na. Okay, ang nakapwente man ang kagawad ang nakapwente, ang nakapwente na ang barangay captain man, sa qualified lang, kay lahi man ang trabaho sa barangay kagawad, lahi ang trabaho sa kaning barangay, ano sa treasurer, lahi na siyang trabaho ana. Kaya ang kaning barangay kagawad, maghimog balaod, maghimog ordinansa, ang treasurer, may release sa kanang pangkwarta sa barangay, pundo sa barangay, madto siya sa city office, sa treasurer's office sa barangay o sa munisipyo o sa siyudad. So I think there is no conflict kaya di man siya ang nag-appoint. But we are talking here of the legal effect, legal conflict. There is no violation sa law, but ethically I think na violation na yung mga gitawag nepotism kay sama sa kisutik sa Marmel, di man tanan legal ethical, di man tanan ethical legal. Moral. So legal. So but pasabot kaning gibuhat sa ilaha, maybe wala na violate na balaod sa local government, wala na violate na balaod sa rules and regulation about appointment sa mga barangay officials, law ang gisugutan, maybe wala, but ethically murag na ay supak, morally na ay supak. Dire na mo come in, mo gawas ang gitawag nga sense of delicadeza. Oh, man siya gitawag sa Marvel na sense of delicadeza. I don't know kung ang ato mga barangay officials, mga municipal officials or city officials, na ba ng word na delicadeza sa ilaha kay kibawa ba ta atong pamulitika sa probinsya, sa Agusan, sa Butuan, dili magod ang word na delicadeza, more or money magod na kwarta-kwarta man diha. So bonus epekto sa politics by money. So nawa na diha ang
ethics, nawa dali ang moralidad, unsay gisulti sa mayor, muna na si sundon, unsay sultin sa kapitan, muna na si sundon. So nawa na ang gitawag na delikadesa sa pamulitika, nawa na ang moralidad o ethics sa pamulitika kay natabunan tanan sa politics of money o kanang gitawag politics of power, power. Nawa na gintong gitawag na kanang unsay dapat kayuhan sa katawhan. Good day, Matronay. Mga yung may tambag sa yuta. Akong lulo nga dugay nang giangkon sa lain karon ang title gi-canceled na siya tuod kay nagprinda nga nahimo og pagbaligya sa dili tag-iya. Pwede ba namo pamasakahan og kaso or pasakahan kaso ang nagbaligya, Atty? Of course, that is estapa. Okay, a very basic pa na sa Civil Code of the Philippines. You cannot sell property that you do not own. Same also that you cannot donate property that you do not own. Basic na siya sa principle kasama Ramil of financial management. Kung gusto ka mutabang sa usa ka tawo, dapat na kay kapasidad na mutabang. But pasabot, unsa magtabang nimo sa lain tawo kung ikaw mismo tabangunon? You cannot give what you do not have. You cannot give what you do not have. Oh, you cannot give that what that you do not have. If you give something that you do not have and you accept money because of that sale, you are liable of estafa. Ah, okay. So, klaro kayo ha. Pwede kasuhan. Good morning! Morning, sir. Yes, ma'am. Go ahead. Pahinay lang monitor, ma'am. Pahinay ang monitor, please. Oh, pahinay ang monitor, palihog. Ang monitor. Sige, go. Ang iyang apelyido dili sa kumanghod sa kabali imong manghod babae lalaki babae mong manghod laki lalaki akong manghod dayon dayon okay dayon ang iyang asawa naminyo og lain sa bansa tapos ang apelyido asawa but pasabot naminyo ba wala nakaron ngayang labana karon among gusto nga mabalik unta siya sa apelyido sa kumanghod. Unsa na mo na sir? Okay. Okay. Pangutana sa tubag sa pangutana, ang imong manghod ug kanang babay, minyo ba da dili? Ang imong manghod ang babay, minyo? Oh, na minyo ang akong manghod nga ang akong manghod lalaki. Tapos ang iyang asawa inahan sa akong babay, of course, babay. Kaya una, ang pangutana na ako, isa yung pangutana na ito. Paminaw. Tubaga ako pangutana, nabaslay kasal ka ng imong manghod na lalaki o ganang babay na imong gisgutan. Kasal ba? Kasal sila? Oo, kasal. Kasal, Atty. Asa mas lagi kasal? Agi kasal. Sa Katoliko. Katoliko. Gikasal sila nanganak ba ang kanang bata, igawas ang bata before sa kasal or after sa kasal? Igawas ang bata after sa kasal, human sa kasal? Wala pa, wala si lagi kasal, wala pa nanganak ang akong so after sa kasal, Atty. So kasal una, kaya mo, nag-uso ba ng kanang anak una before kasal? Kanang katong klaroon. Kasal sa banig. Oh, so una, kasal. Human, igawas ang bata. Okay, pag human, ang bata, normally, under the law, under the family code, ang katungod na sa bata o katungod na sa amahan, na pagkasado ang amahan o ang inahan, ang apelido yun sa amahan ang gamiton. Pagkasal ang nanay o tatay. Assuming na dili kasal si nanay o si tatay, pwede gigihapon gamiton ang apelido sa tatay ang may apelido sa bata provided na ang tatay iyang i-acknowledge ang bata o ikaduha nisugot ang inahan na gamiton ang apelido sa amahan. Consent. In this case na nigawas ang bata after kasal, buto sabot minyo ang nanay o tatay, buto sabot it is the legal right sa bata o legal right sa usa ka amahan na dapat gamiton yun ang apelido sa amahan. Okay. Hello, good morning. Good morning. Yes, sir. Go ahead, ma'am. Go. Mga para ko ni mo sir bahin sa kuan sir yuta. Oh, yuta. Yuta. Sa kuan ni sa nasipit ni sir. Nasipit. Sipit. Oh, si problema. Bahin sa kuan ni sa kutatay kluwa ni sir. Kluwa. Meaning, gikas dar.
Oh, certificate of land ownership authority ba na? Kluwa? Oo, oh, kluwa. Hmm, sige. Yeah. Sir, kanang nagproblema lagi ni ane, sir, kay sa una pamulit akong tatay, kung ano ni sa kuan, sudlon ni sa LGU. Sudlon? Oo, oh, niya karon, ako nang ikaw. Ngayon man sila nga, nanak ko na nagbaligya. Mm-hmm. Ya karon kay wa biya baligya wa biya nag nagkuha na kong tatay bisan piso nang iriya ha sir. Bawal man sa ibaligya ang kluwa. Oh. Oh, bawal ibaligya oh, tama. Yan wa may nagbalik wa man may nagbaligya isa may nagbaligya. Dayon. Ya mo to nga sa unsa may issue? Unsa may issue day? Unsa issue? Kuan mi diha ni kuan sa engineer nga musulod na sila. Mm. Di among giharangan. Mm. Kay, dayon? Yeah. Okay, go. Ah. Mo to nga. Amo ning gi confer. Ni patawag mi sa mayor. Mm. Ngano magharang-harang daw ko mi diha nga nagbalik na man gi balik ya naman daw ko ni puti. Pero wala gid mi nagbalik ya dahil sa piso anang area ha mayor. Pilay area? Ah? Pilay sukod sa property. Kuan? 3.5 gina hectares niya. Namoy papila na, namoy papila sa DNR, na ikluwa? Nami kluwa sir, pero sa una nga kuan, pagkakuan diha nga. May piro? Oh, nasunog na, nasunog na sir, kaya kung maguwa diha, managpuyo ng iriya ha. Kung sa'yo nasunog? Nasunog ng balay, oh ang balay mo'y nasunog nila, hurot niya. Ay, ayaw, sorry, yes, balay, di na may yeah. Ipapakunta na, punta na, nabay kluwa, nabay na ipapil. Ituloy lang yung property. Nami papel, nami mas pwede, sir. Naadya, karon, gunit ninyo. Dili mas service ang bisulte, dili mas service. Kanang mas service mo ko, listahan at bisa na mo yun. Ang pangunta na, kinsa man nakatitulo ng property ng imong gisgutan na himuon o project sa munisipyo sa Recipit. Recipit. Ayun ang sulod. Kaya tumayon sila mong sulod sila. Nga, kung kusulod lang mo diha, engineer, kay... Ako pangutan na, simple lang. Kuan ang ambot niya sa kuan, ombudsman. Ako pangutan, ang atong pangutan na, inyo ba ng yuta? Naba mo'y titulo, ana? Wala man niya titulo, kaya ano mong gitaabot, ana, sir? Mogan eh, ang dalawa mo mo'y titulo, kinsa may tag-iyas mo ka? Kisa tag-iyas? Kisa? Yan nga naman kung original dar. Paminaw sa ma'am. Paminaw sa kadali. Kisa, okay. Kisa tagya sa ita. Okay, problema. Mori problema. Ang tagya sa ita. Ang tagya sa ita. Sa? Abirastory na sa tauna. Kaya karon pagka-award, diha, 23 muna sila kabuk. Kuha na. Di na nalisputan ang pila kabuk na buyo. Di na mo'y pautana ka sa Marmel. Pautana, nabay titulo ang yuta. Ingon siya, nasa under kluwa. Kinsay nakapangalan sa kluwa? Oh, so mo na tubago niya. Kung kluwa ito ni, mura po na siya titulo, no? Certificate. Titulo na siya, pero certificate of... Land ownership. Award. Award. Award na siya. DAR. Issued by DAR. Oh, DAR na siya. Mana a certain period na di na pwede niyo ibaligya. Di na namin pwede transfer except through inheritance. Oh, unya, ihatag na siya kanang kluwa kung ang yuta na pailawam sa CARP. Carp na siya. So, comprehensive agrarian reform. Normally, mga agricultural properties na siya kasama, Ramil. Ah, so, bawa ito. Dili pwede, no? Ibaligya, basta kay nakakluwa ka. Hello, good morning. Oh. Hello. Hey, good morning, sir. Yes, ma'am. Sige. Go. Go ahead, ma'am. Ito lang akong kuwan, sir. Unsay katabang. Asa, nakapangalan ng kluwa? Ang sa sir? Asa nakapangalan ang kluwa? Sa ako tatay. Pila katuig na na-issue sa iya? Dugay na na sir, 1992 pa na, kang padahon pa na ni Pidil Ramos. So, ang sulti magos pala at magos sa Marmel, basta mga normally pag-kluwa, di na pwede i-transfer sa lain kayo. Mura malagi, hinahinayan pagbayad sa gobyerno. Hinahinayan pagbayad sa gobyerno sa original na tag-iya. So, in this case, kung assuming na iya ang property, kluwa is also proof of ownership. So, pag wala na, pakasi ang papay, ang papatay ali, patay naman tinili ang amahan. So, namatay na. So, pwede sila mag-execute sila procedure anak ka sa Marmel na mag-transfer sa ilang property. So, ato sa klaro na
na tinuod ba gina na ilang property kay imposible man sad ang LGU na mag-project ada na property na wala nila gi-comply ang requirement sa balaod. Okay, so muna nga itong naruhon sa Kasama Mill, ito ka tubag anak ng mga pangutana. Kay in the very first place, wata ka basta sa kluwa. Kasi may yun na nga si kaya nga itong caller, may na authority. Human, ang yan yung authority na wala di ay kay 10 years naman or sobrang 10 years na kasi nawaligya na sa LGU. Muna nga itong naruhon sa Kasama Mill before na ito naruhon ang tubag. Ingon pa ni Engineer Kamarin, kay gikan po ni siya sa DNR attorney. Sila may mga in charge sa survey ani. 25 years din na under CARP law. Unya ang conditions dapat i-cultivate ang luna. Kay kung dili nimo i-cultivate, idolat siya kwaon sa gobyerno. Mao na ni. Kwaon sa gobyerno. Mao na siya gitawag sa Marvel na i-award ang yuta sa imo ha, but na i-condition. Na i-condition. Oh. Dili nimo himuon og negosyo kung dili i-promote magud nimo ang land use sa property kay labi na kanang sa mga properties. Originally kay tag-iyaan na humagi kuha na sa gobyerno, gihatag sa mga tenants pursuant sa Comprehensive Agrarian Reform Law. So ma'am, paki-refer lang no sa DAR. Paki-check sa DAR kung unsay mahimong tabang nila ana sa pag-claim sa maong luna sa LGU. Kay basin wa ninyo na gamita, nakatiwangwang lang ang maong yuta, bakante, dili very unproductive no ang yuta, kuhaon gid na sa gobyerno. Kay ang sabot ana nga mapailawom sa Comprehensive Agrarian Reform, dapat i-cultivate ug mamahimong produktibo ang luna. Dapat tamnan, attorney, di ba? Oo, oh, tama. Sakto-sakto. Okay. Libre na pagpatitulo og survey under CARP law. Unsaon man inamo, attorney, sir, nga ang inahan man nagbuot-buot pag apelyido sa bata. Bana karon giparehistro man niya sa apelyido sa iyang bana karon, ha? Ang sigurado mo sa ato lang sa Marmel kasi karang nawag na ito dili minyo gidingali ng amahan ng bata o inahan kasi kay kala na sitwasyon normally sa ako experience sa pag-abogado kanang mga inahan ng mga sitwasyon dili minyo ang inahan o ang amahan kaya kung minyo magiging sa Marmel automatic kina apelido gina sa amahan ang gamiton by operation of law no? Sila pa. Bayo, operation of law siya, that's mandatory. Walay option ang inahan ay gamiton niya ang apelyido sa sa iya or igamiton niya or ibutang niya ang apelyido sa lain lalaki. In fact, pwede na magamit na ebidensya na o assuming minyo sila, kuman igamit niya ang apelyido sa lain lalaki, pwede na siya mag-ebidensya na na adultery na hitabo. Okay. Okay, minyo god. If you are married sa usa ka nakilain di ang nagkanak mo, pwede na sa as proof of evidence na you have committed for unfaithfulness sa imong asawa. Hello, good morning. Hello sir, good morning sir. Go ahead sir. Kanang mangutana lang ko sir sa bahin sa yuta ba? Yuta, go. Kanang ngay aming among yuta na 4 hektarya. Ang ako ko mga igsoon, walo po ka buo. Karon, nag-amo namang gipahimbahin, pero kini, CLT ni sir. CLT? Oo, CLT. Kung saan ka na ng CLT? Certificate of Land Transfer. Ah, Certificate of Land Transfer. Sige, go. Karon, ang ilang kabahinan nga tagtuha sa ektarya ang mamang gibandahin. So karon, ang ilang ipamalig di aman. Oo. Anya ang pangutana na ko, pwede ba nga ibalig yan na nila nga wala pa may title nga nga masiyak. Pero... Okay, so... Go ahead, attorney. Okay, actually, pwede man ibalig yan na bisa ko pa title ang property. But of course, ilag, definitely, ilagyan po ng, in the end of the day, ilagyan po ng i-process ang pang-title sa property. So, ang title magod ka sa Marmel, under towards title, that's only one evidence of ownership. Pwede man evidence of ownership ang kitawag tax declaration, that's also one of the evidence of ownership. But of course, in case of conflict sa tax declaration o title, title will prevail. Assuming na may mga property mo sa Marmel na way titulo, kundi tax declaration lang. Bisa pag tax declaration, that's also the evidence of ownership. Paguman, i-comply lang nila ang requirement kung namatay ng original tag-iya, mag-execute siya ang extrajudicial settlement with extrajudicial partition of property, then pag nabalintahin na, pwede na nila imaligya kay ilang ng property. Sama sa resulte, you cannot sell property that you do not own. But if you own the property, you have the right to dispose your property. Kaya hindi mo ba ng property, nakikatungo na i-dispose ni mo. Sa nga mga pangutana karon ang lupa nga giprenda, gibaligya sa Manila,
Manila Paper Mills karon pa na transfer sa RP o gibahin-bahin na sa 13 lots. Magukod ba mi ani nga kami ang original nga mga sumusunod o nag-ugmad po mi sa pagkakaroon? So, ang pauta lang sa Marvel, ang yuta gi-pinta. No, sa lupa na siyang lulo nga dugay na giangkon sa lain karon ang title gi-cancel na siya tungod kay naapa na ay nagprenda nga nahimo og pagbaligya sa dili jud tag iya. Pwede ba namo pasakaan og kaso? Kung assuming na illegal tong pagprenda kay di mag, actually kay sa Marvel, kung naa kay SPA, pwede man ka mo prenda sa usa ka property. Kung naa kay SPA, mm-hmm. Okay, or kung administrator kasi sa ka property, naka katungod mo prenda yung wala na. But of course, may limitation. Mag 1 year lang tingayin na siya. Pero pag ikaw tag-iyaw, well, limit na. But in this case, kung nai-issue sa pag-authority sa pagprenda, bago man gikuha ang imong property kay wala ka kabayad sa pagprenda, pwede na may question ng itong legality about sa pagprenda. Okay. Ang pangutana, utsa mag-question kung nangamatay na itong nagprenda, kung ka-original ng tag-iya sa yuta, but disunda siya, but tamay ka tungod niya po na inyong question ng ito, na itong pagprenda, kung why authority itong nagprenda sa property. Okay. Good morning, attorney. Akong igso, nakabuntis. Tapos, ang bata, gibilin ang bata sa lula, isa inaan sa babae. Karon pasagdan lang sa lula ang bata. Pasar permi sa kaon, makabulingit. Gusto sa amahan, kakuhaon ang bata. May katungod ba ang amahan sa pagkuha, attorney? Okay, ang bata magod ka sa Maramay is an illegitimate child. Uh-huh. So, anak sa pag-altaw, anak sa pag-adalaga, or anak sa gawas mo nang itawag illegitimate child. Okay. Okay. If you are an illegitimate child, as a general rule, pag ang bata is below 7 years old, or definitely adto gina sa inahan. Bata, as a general rule, pag illegitimate child, even beyond 7 years old, adto gina sa inahan, pag ang bata is an illegitimate child. Illegitimate. But na-exception anak ka sa Marmel, kung ang inahan unfit as a mother, away kwinta na inahan, di ba tanang inahan mayo sa Marmel, may mga inahan diha na palaboy-laboy na mga inahan diha na responsable. So in that case, pwede na bawion sa amahan. Okay. But kailangan na ay court order. So, but pasabot, ang amahan mismo ka sa Marmel, mag-file ang petition sa court, petition for, kanang itawag, custody sa bata in relation to writ of habeas corpus. Ito ang sultin mo, habeas corpus. Temporary protection order, maba na, TPO? Mundi, ang tawag na sa Marmel is custody with prayer of custody pendiente lite in relation to habeas corpus. Ah, okay. So, mo na yung i-file, but kailangan niya i-prove sa korte na siya, tayong na amahan, responsable na amahan, kaya mo na, kung nag-flag trabaho, dapat lang responsable ka, tayong ka na amahan, na may ka mo alaga sa imong okay. anak. Kung di na yung mabuhat, hindi mo ma-prove na, at tugid na sa inahan. Okay. Hello, good morning. Hello, sir. Good morning, sir. Go ahead, ma'am. Good morning. Sir, naano po yung pangutana lagi, sir? Nadungo po niyo mo ganiya? Oh, go ahead. Kaning bahin sa yuta, sir, ba? Nga gihatag sa dahil, sa car. Okay. Karon, gihatag na sa kong bana 2000. So, karon 2020, natingala namin nga, nahintilingan na mga dua katao, nga nahingon sila, nga ang ilang area, na daw po nasa titulo. Na sa bagay, sila lang nang iskwat na nasa titulo, kami wala. Unsa may pangutana? Hello, sir. Unsa may pangutana, ma'am? Unsa man among buhaton nga nung naingon ana na sa dahil, sir, nga. Titulo sa yuta, kanang gitawag quieting of titles. First yung buhaton, kaya mga silingan niya, mabudiha. Mas mayo, at to sa boss barangay. Muna ito boss barangay, immediate, mabudiha. Galintan sa ninyo ang balaod. Kung dito, ang kabaw sa barangay is to immediate. Na di mo mag-away basi magsapwede pa magsabot-sabot na. Kung di mo magkakaya pagsabot, ang barangay mag-issue o certificate of file action o pwede na ka mo-file o kaso sa korte, managitawag quieting of titles. Labi na kung nai-issue about the legality of your title, pwede ka mo-file o petition for quieting of titles. Ang puto sa lang quieting of titles sa Marmel is i-settle kung unsay issue sa titulo sa property. So man ka itong nangamayo niya, pwede na pawaon kay wa man siya ay legal basis to possess over the property. But pasabot ka sa Marmel, dili ka basta-basta makapahawa kung sa kataw,
kung nagpuyo sa imong yuta, dapat na ay court order. Okay. That is one of the requirements ato balawod. Ma'am, ato'y buhato ni mo, ma'am, ha? Kanang nag-claim, nga nagpatuong tagiya, ipatawag sa barangay, unya kung di mo mahusay diya, kay mo claim gid siya, korte na dayon. Pasakaan ni mo og kaso katong giingon ni Attorney Mark Tolentino. Hello, good morning! Good morning, sir! Go ahead, sir! Alam ako pagkunta na, sir, ba? Go! Kanang sa kluwa na kwan, sir, kanang yuta ba daw, sir? Baligya ba na, sir? Dili pwede na ibaligya. Na a certain period na pwede ibaligya. Kaya ang purpose ko sa kluwa, wala gihatag sa imo para imo inegosyo. Gihatag na sa imo para ma-maximize ni mo ang usability over the property purely for agricultural land. And ikaw, isa ka-tenant na naka-right na to possess and to occupy the property and to i-maximize nimo ang enjoyment over the property. Money role sa CLOA, dili na siya role na imong gihatag sa gobyerno sa ibuha para imong inegosyo, imong real estate investment din na mao. Di na investment kung dili. That is purely gihatag na si mga paragatangag oportunidad sa atong panggobyerno na i-maximize nimo ang enjoyment sa usaka agricultural property. So, agricultural productivity ang purpose ana, sir, sa CLOA. Okay? Salamat no sa maong caller, laing texter karong buntaga. Good morning, attorney. Mangutana lang ko, naay tawo nga nakasal sa pare, unya wala marehistro, unya nagpakasal utro pare gyapon, unya narehistro na. Ang second nga kasal wa kay bawo ang gipakasal nga kasado siya sa una. Asa man ang valid ang first or ang second? Giilad ang second wife. Magreklamo ba ang mga unang gipakaslan? Maimbalido ba ang kasal sa dua? Kanina question kasama Ramel, dakani siya views sa ato mga experts sa family law kasama Ramel. But based on my research on the family law, based magunta sa family law sa Amerika o sa mga Kastila o sa mga Francis sa France, diyan nag-base ang atong family law. Ingon pa sa mga experts sa France sa Kastila na ang kanidiing marriage kasama Ramel, kanang pag-registro sa kasal, ang purpose ana is only purpose of evidence. It is not a requirement of marriage. But pasabot ka sa Marmel, kung ang babae o ang lalaki nagbinyo, pinaagi sa usa ka solemnizing officer na may authority to solemnize marriage, naanay kasal na hitabo. Ang kanang pagparehistro sa local civil registry, it is only for purposes of evidence. That is not one of the requirement to make the marriage legal or to make the marriage valid. Only first view sa usa ka expert sa Spanish family law. Ang isa ka sultino naman sa isa, to make it valid to third person, like in this case, na ay ikaduhang asawa, to make it valid to third person, dapat kunog yun i-registro. So, kani siya na issue ka sa Marmel, wa pag-iisay decision sa Supreme Court, but for me, kung if you read the provision of the Family Code of the Philippines, it is not a requirement to make the marriage valid ang registration. Ang registration is only to affect third person. But pasabot, naanay kasal ang babae o lalaki kung disulti si babae, yes, disulti si lalaki, yes, without any condition sa ilang paghinugugbay at tubangan sa usa ka solemnizing officer, there is already marriage. Okay. Sir, nag-work, sir, ako igsuon, nakapabuntis na ang bata, gibilin ang bata sa lula, natubag na magaganyan, na ay work ang pangagani iya, hugasan ang bata kung makauli na ang papa. So, ang bata ito ni maadtog yun sa kuano sa mama while gamay pa mama gina una mama gina kung assuming ang inahan wa hinungdan dili na muadto sa lula kaya ang first in priority mangod sa custody sa bata. Number one is inahan. Number two ang amahan. Number three tabla ang lolo lola father side kung kinsay tugutan sa korte. Muna siya ikaw pa iksoon kung na iksoon ikalima, DSWD. Balik sa DSWD, kung di mo ka mawala, gusto nyo anak. Okay. Caller, good morning. So, sir, good morning, sir. Yes, sir. Go. Pangutana na, untan ako, sir, kung may itapuyo akong tatay sa ilang balay, ilang kasabutan nga, yung renovate nga ang abang sa balay, itinta kong raw, sayang na gasto. Pagpahawaan nila, sir. Pagpahawaan nila kayo. Nagbayad naman sila. Na, sa politik, rinubit. Pagpahawaan na. Iba naman ang mga gitong taod na, sir. At sila, sa security. So? So, si Pagkutala?
Pangutana. Uy, kita alam mo, sir, kung kaya mong i-tansayang makasok. Ah, okay. Atty? Okay, ang kanang lang itawag rental property na sa Marmel. Ikanin mga gumanga issues about rental properties, dapat na, should, na it should be in writing. Ang pangutana, napadis lang kasulatan o wala. Ikaduha, ang isa ka nag-rent sa property, kung naay siya ibutang ng mga improvement or development sa usa ka balay, kung walay pagtugot sa tag-iya, pwede na iya tanggalon ang mga iyang i-improve provided na di maguba ang balay na gikuyan. So kani ilang gisugutan na magtukod sa isa ka balay diha human i-deduct lang sa rental mo nang ilang kwintahon diha ka sa Marmel, kung pila may bayad sa rental o pila na gasto ang sobra, pwede man tanggalon na ka sa Marmel, basta di lang maguba ang structures sa balay. Ah, okay. So, mo to ang advice, no? Gagi ka ni attorney. Bahin sa yuta, sab gihapon ni sir, sa akong igsuon. Ani siya, sir, naanay desisyon sa korte, nga daog na akong igsuon, patabang may unsay sunod buhato na mo para mapahawa ang kontra sa akong magulang nga naa nagpuyo sa yuta sa akong igsuon. Okay, ang depende sa unsay desisyon sa korte, kung nabay gisuwat dito na to eject yung nagpuyo sa property. Pag kuman, kung nani desisyon ang korte, magkuha sa mo dito og certificate sa korte of finality, dapat na ay gitawag order of execution. Dili man ingon na pag na desisyon ang korte mo na siya, execute dapat na order of execution. Pag kuman, kung assuming na i-order dito na pagwaon ang nagpuyo, wad to mo sa sheriff o sheriff mo coordinate on saan pagpahawa sa usaka nagpuyo niya. Okay? Don't forget na ang order sa court, dili order sa pagpahawa. Kung dili ang order, gisugo niya ang sheriff to implement the order. Uh-huh. Yeah, basi naka-appeal pa po na attorney. Kung na decisions lower court, basi naka-appeal pa. Un-appeal pa. Mali gina na, sa result, dapat na ay siya gitawag execution order and na ay certificate of finality. Okay. Kasamang Ramil, ngayon lang mag-advise niya attorney Mark, procedure o step sa pagpatitle sa yuta na ay tax declaration ng yuta attorney. Ang among gikuptan. Ako na ko na i-tax declaration yo ta. Number one yung buhaton, ko mo kabugado. O ko mo kabugado at to mo kung report mo, di mo gusto ba yung kabugado, pwede gihapon. Pero iso gira buhaton ninyo. Okay, what kita ka may matuna na bayad ni yung mga buhis. Example, naka-tax declaration na o man nakapangat sa inyong amahan, patay na inyong amahan, gusto kayo ipasa sa inyo ha. Bayad at to walas BIR na may bayad na ana, ipa-assess ninyo para mo bayad mo estate tax. Bago man bayad mo transfer tax. Dagay tax bayad na kasama yung mail din. Pag kumana na, add mo sa registry of deeds para ma-transfer ang property. But dapat before mo mag registry of deeds, damoy ka nang gitawag tax clearance. But pasabot, nabayad na ninyo ang tanang obligasyon sa gobyerno para mabalhin na ang property madulong sa inyo ha. Kung man dapat na may gitawag extra judicial settlement para na nais ka lang ipirma sa tanong mag-isuon, yung ipanotaryohan para mapalit sa inyo ang pangan sa property, then na yung mga bayada ng mga registration fees dito sa Registry of Deeds, sa BIR, sa Assessor's Office, sa local government, tama yung mga bayonan na, then before matransfer ang property. Hello, good morning! Hello, sir. Mayong buntag. Nanda ko yung pangutana, sir. Go ahead. So, sir, bagining among parte sa laro sa among wire sa balay ba? Kanang dugay na siya na-installer pero wala pa na connect sa postage ani ko. Kaya yung among mayor, hindi mo pirma sa among temporary building permit. Kung sa may among legal na pamagi para makonnect niya among wire dito sa ani ko, sir. Asan nung sura? Kung sa lalo? Sa Tubay, sir. Tubay? Oh, ngayon ang gibar mo. Basin ang problema sa inyong balay, dili na siya residential. Atong garo na akong nituman lang mo sa ordinansa sa Tubay, naman ay gitawag municipal ordinansa, so, zoning ordinance na siya sa Marmel. So, na yung mga zoning ordinance na dapat i-comply ninyo, maybe ang inyong building tingali, wala i-comply sa zoning ordinance. So, kung i-comply lang mo sa zoning ordinance, so man ay itong mga requirements sa local government, inyong i-comply, wala may rason ang mayor sa Usaka Lungsod na mo deny sa pag-issue o gitawag kanang building permit. So, kasi na, there is no such thing as temporary building permit. There's only one permit, that is building permit. Naman yung building permit kasi Marmel, basta i-comply lang nimo ang building code, LGU ordinance, tapos zoning, wala man yung problema kasi Marmel. Wala rason ang isa ka mayor na di niya ihatag na, basta na-comply lang ni tanan mga balaod o mga requirements sa atong panggobyerno. Na-checklist na sir, basta nung dili titulado inyong yuta, dili inyong yuta.
Sige, kumplido na sana ng mong requirements. Ang kaso lang ang dahilan ay wala daw ni sa master list ng ibutar ng sa iya kung may aging eleksyon. Ay, di na mo. I think istorya na natin sa ato. Ano mo na igigamit na mo na igitawag na kinayaan na pamulitika. But don't forget na kung mabutay na usa ka tao, dapat walay mo gawin na mo gahom na ito mo control na ito sa mermel. Kaya di matatabaw na huwede na itong ilong kung siya itong gusto. O siya itong gusto. O siya gusto sa usa ka mayor, may tumanon. Kung nili, based na sa balaod. So, I don't think na mo na rason, maybe ka nang gamit na pangalan sa mayor, but I don't think na mo na rason na ni deny ang usa ka mayor, kundi maybe na akin na violate na balaon. Kung akin na violate na balaon, walay rason ang usa ka mayor. Mas payo, ang mayor mismo imong adtuon ayaw tuwa ng ilang mga bata-bata diha. Kaya ng mga bata-bata diha, nagpasikat na sa last mayor, nagpasip na sa last mayor na. Mayo, adtuon imo diretso ang mayor, atubanga, pangutan siya kay nganong wa kagatangan o building permit. Kumusulti siya kay wa kanibutan niya, but basabot, di siya may na mayor. Kumusulti siya na siya na kay na violate ng mga balaod, sunda lang ang unsay kisulti sa balaod. Og di gimada, ipa-ombudsman na o reklamo sa gunian, panlalawigan. Hello, good morning. Caller? Caller? Hello, good morning, sir. Yes, ma'am, go. Tayo sa kumam na sir ba? Kanang tayang middleman bitaw sir sa akong alibyo. Akong alibyo sir, bayan niya. Kaya daeng, asa ko ng birth sir, boy. Ya, kaya na kung transfer, sabi siya matransfer kay kuan naging kanang bayan ng bitaw siyang birth ba? Kaya pagkakal na mo ato, nakita na din sa kuan sa tihul nga sa kibali sa akong father, alibyo bayan siya po sa akong birth nga face eh. Boy, mo tayo mo gusto sa pagkasal na mo. Ah, gender attorney? Kung gender mo na issue, bot pa sa bot, makuha lang ka certificate sa usa ka hospital to prove na ikaw babae o ikaw lalaki. Okay, kuha ka certificate, ara. Okay, daghan kayo yung kasama mail di takabaw na work now babae for lalaki di ay. Dahil sa iyo work now lalaki for babae di ay. So, may kag certificate sa doktor ana na ikaw sa kababae o ikaw sa kalalaki. Okay. Pag nakakuha na kag certificate sa doktor ana, ipanotarize na para why issue. Pag gumana na, add to ka sa local civil registry kung asa ka na tao, ipa-correct ka na siya. Di na maging korte. Okay. More administrative proceedings na siya kasama mail sa pag-change sa kanang gitawag imong birth certificate dito sa local civil registry. Kung asa ka na tao. Okay. Last na lang yun nga caller, kaya wala tayo oras. Good morning! Hello, sir. Good morning, go ahead. Good morning, attorney ka ng mutana lang ko, attorney ka ng naibuhato na ng bata na illegitimate ka, mahimo siya legitimate. Okay. Pwede. Dako kay dakay pa ang giyanag sa mga email. Okay. Example, kung ikaw, unsa man na bata, anak siya sa gawas or kanang anak sa pagkadalaga. Anak sa pagkadalaga daw, attorney? Niya ipa-legitimize nila? Okay, anak sa padalaga, huwag nagbinyo ba ang amahan o inahan after ni gawas ang bata or wala nagbinyo? Mura og anak ni sa gawas, tapos kining bagong magtiayo, nagpakasal sila? Sa lain, lain ang amahan, lain ang kasalan. Sila ito na anak o amahan. Ang buhato na anak, i-adapt niya ang mag-asawa, i-adapt ninyo ang katong bata. Pwede i-adapt sa inahan, or apil yang bagong bana silang duha ilang i-adapt ilang kaugalingon anak. So but pasabot ka sa Marmil kaning adoption ka sa Marmil pwede din mo i-adapt imong kaugalingon anak to make the, to elevate the status of the child from illegitimate to legitimate. Okay, pwede adoption process anak. Adoption process ka sa Marmil. Okay, so salamat no attorney, wa na tay igong oras di sa to panaguban. Kini ang balaod imong mensahe na lang sa mga katawhan sa Butuan Agusa Norte. Go ahead, sir. O sa itong mga suking tigpaminaw sa DXBC Butuan, RMN DXBC Butuan, sa Agusan, Del Norte, Del Sur, kininong ubos sigala si Atty. Mark Tolentino. By the way, please follow me sa akong Facebook page sa facebook.com/MarkTolentinoLaw o sa YouTube page po na ito sa youtube.com/MarkTolentinoLawBlog. Thank you! Thank you and good morning!